Okay. Ampo mo na ba? Good day, ma'am. Papagalit. Okay, 1, 2, 3, go. Good day, ma'am. This is our experience from 313 earthquake. Ang ako kasinatian sa linog sa 313. Ato karon diligyon ako malimtan ang nitabo ato 2013 nga linog sa Bohol. Adlaw ato nga normal round ta. Wala may tahom na mausab mga amot na buhi. Sunod sa pipila ka segundo. Samtram nako sa balay. Nakadungog ko mo gayog-guyog ang yuta. Nakalit lang nagiyog sa murag yarasa ang mo gikan sa salog. Nagrisi ang among dingding, naguliyang ang among magamit og nanggawas ang mga tawo sa tungod sa kahadlok. Paglabas namo sa balay, nakita namo ang mga silingan nagpahilak, uban nagampo, uban nagdumili, mulihok kay nangurog pa ang tuhod. Wala mi kabalo unsaon o unsaon ug asa mi moadto. Halos matag minuto adunay aftershock og matay uyog, mapasamot o kadlok. Lisod man ang mga adlaw nga misunod, walay kuryente, limitado ang tubig ug mga tawo nagpundok sa gawas kay nahadlok mobalik silang balay. Bisan man kusga na pagtinabangay ang mga silingan nagtibangay sa pagbayad sa pagkaon, tubig ug tabang. Maski gamay ra ang among kapangunuhan, ang kasing-kasing sa mga tawo ako og puno pagtabang sa paglaom. Sunod. Stop. Ikaw Diligyon ako malimtan sa akong kasinatan sa linog sa kalit lang naguyog ang yutan hadlok ang tanan nakadungog kog nakaguliyang mga tao sa gawas sa ilang balay misamot akong kahadlok pagtanaw nako nga nagkurog-kurog ang mga tao na malhin sa mga butang sa sulod. Bisa grabe ang kakulba nagtinabangay mi sa among pamilya og silingan aron masiguro ang luwas sa tanan. Nagampo may mga muhunong ang linog ug walay makadaot na human sa tanan. Nakat-on ko nga importante kayo ang papangandam pakiusa sa panahon sa peligro. Ang panghitabo napakahinumdum kanako ang kinabuhi bililhon ug bisan unsang kalisod basta magtinabangay og mamaglig-on makaya gyud nato tanan. Sa tuig nga 2013 usa gyud sa pinakalisod nga kinasati tiyan ako nga kay ang kusog nga linog paguyog sa yuta murag kalit ra gyud kayo wala gyud ko nakapangandam niadto nga panahon nakasinati ko og kahadlok kalibog og kabalaka para sa akong pamilya pero bisan sa kalisod ang akong kakusgong pagtuo kalma sa una-una og pagsalig sa Ginoo may maoy nakatabang nako safety na akong pamilya. Experience nako pag 2013 earthquake buntag pa kalit lang nga naguyog-uyog ang yuta samtang nga ako sa balay kasi nugdan abi na ko gamay ra pero misunod dayon ang kusog kayo nga paguyog nga nagpahugno sa mga butang sa palibot. Nagadlok o gidagan sa gawas samtang nagagubot ang mga tao. Makadungog ko sa kasapa sa nagkadamlag nga plato og mga tao nga nagtiguanag sa ilang pamilya. Human sa pipila ka segundo. Miuno ang linog pero nagpadayon ang mga aftershock. Wala may kuryente ug nangadlok ang tanan. Paglingin ang masa among barangay, daghang balay ug simbahan ang nadaot. Bisan pa sa kadlok o kagubot nagtinabangay ang mga silingan sa pagpanghatag tubig ug pagkaon. Ang certain nga linog usa sa makalintanong kasinatian nga nagpakita nga bisan unsa kalisod sa kalamidad mas ling-on kita og magtinabangay o magamping kanunay. Karon pa ko nakahimdum balik sa among naagian atong 2013 nga linog. Kusog kayo ang paguyog sa yuta, murag giuyogan ang tibuok balay. Nakadungog kog nagkangising nga kasaba gikan sa atop mga gamit nga nagkapanalupad. Atong oras sa grabe gyud ang kadlok. Wako kay balo unsay sunod may tabo. Ang among silingan nagdagan gawas naghilak ug nagtinabangay migtan-aw kung kinsay nanginahanglan og tabang. Human sa linog luya pa kayo ang tuhod ug murag di pa ko katuo nga nahitabo to tanan. Daghang balay ang naguba, simbahan nga bag-o kauntag
ayo ug daghang tao ang nagkurog sa kahadlok. Pero bisan pa sa lisod nakita nako ang pagkahiusa sa mga tao, nagtinabangay, naghatag pagkaon ug nagampo para sa kaluwasan sa tanan. Hangtod karon adunay gamay kahadlok basta makadungog og paguyog. Pero nakat-on pud ko nga importante kaayo ang pag-andam ug pag-ampo pirmi. Ang 2013 nga linog usa ka kasinatian nga di malimtan og nakapahugot sa akong pagtuo ug pasalamat nga naluwas mi. Niadtong 2013, dili gud na ko malimtan ang usog kayong linog nga naigot sa buhol. Paguyog sa yuta o murag giuyog ang tibuok kalibutan. Nagakusog ang singgit sa mga tawo na samad-samad ang mga og nangatumba ang pipila ka balay. Ang among pamilya mi dagan sa open nga lugar nagampo. Kaunta mohunong ang linog sa among palibot. Daghang sibahan og darang struktura ang nadaot. Lakip na ang among mga site tagan usab samdan og naninghanglan og tabak. Bisan pa sa kakuyaw, nakita na po ang dako kasing-kasing sa mga buholano nagtinabangay tanan uban nagbahin sa pagkaon og tubig. Auban mo tabang sa paghipos sa mga naguba og mga nagdasig sa komunidad nga padayon sa paglaom. Ang mong kasinatian nagpahinumdum ka na mo nga bisan unsa kaligon sa yutam mas ligon gyapon ang kay usa sa pagtuo sa pagkabusa. Ang na-experience man pag 2013 kay sabtang nagpadayon ang among adlaw kalit lang mig kakuyawan og isugot og lihok ang yuta sa sinugdanan mo ra normal pag nga paguyog pero mikusog pagayo ang tud nga halos dili na may makatindog og tarong. Naghagoros ang kasaba sa mga balay, nagkatag ang mga butang ug ang mga tawo nang gawas sa dalan naghilak ug nagampo. Pagkahuman sa linog, makita gyud nimo ang grabeng kadaot. Natumba ang balay og mga kalsada nga nabuak. Bisan pa man sa kadlok, nakita po nako ang pagkayusa sa mga buholano. Nagtinabangay ang tanan, naghatag og pagkaon tubig ug tabang sa mga naapektuhan. Bisan lisod, nagbarog yapon ang katawhan pinagi sa paglaom ug pagtuo. Hangtod karon dalon gyud nako katong kasinatian kay nagpahinumdom nga ang kinabuhi dali ra kayo masab. Pero nakapahinumdom pod nakusgan og ligon ang katawhan sa buhol. Laro pa kayo sa akong hunahuna ang nahitabo ato sa nilinog sa 2013. Usog kayo ang pag-uyog sa yuta, murag nagkurog ang tibuok kalibutan sa akong palibot. Naghuwan ang mga balay, nakaguol ang mga tao ug daghan ang mingdagan sa kalsada samtang nagampo nga muhunong ang linog. Nakulbaan ko pag-ayo kay wala ko hunahuna kundi ang kaluwasan sa akong mga pamilya. Paghuman sa linog, bisan daghan pa mga nakadaot, mas nabati akong ligon ang paghiusa sa mga Bisaya. Nagtinabangay ang tanan sa paghatag o pagkaon, pag-ayo sa balay o pagdasig sa usag-usa. Bisang lisod ang hitabo, nakatun ko ang importante kaayo ang pag-andam o paglaom. Ang 2013 nga earthquake usa sa kinasatian nga dili malimtan apan nakapakita usab sa atong kusog kaisog o paghiyo sa isip usa ka komunidad. Yup na. Kami nga lasa to. Ayan na. Tuging naman. Thank you for watching. That's all for today's Pagka sunod ko, ikato na sunod. Titanan niya ako. Lapa eh. ano ba si GPT ka sila. Okay, 1, 2, 3, go. Good day, ma'am. This is our experience from 2013 earthquake.
Ang experience ma'am kay hatod karon dili gyud ako malimtan ang nitabo atong 2013 nga linog sa Bohol. Kadungog ko og murag gaumulungon. Boss.